Madyong buntag, madam. Pasensya na kadyo ka, madam, ha, nga nalangan ko. Kay ganiha pa man po ko giingnan natatay nga gipatawag ko nimo mo na nga gahinam-hinam jud ko kadyo nga mudong ane. Kumusta po kayo? Niya, jamu lagi kwarta kay jamu pa may politiko na nga nihatag og uwan-uwan. Buwat palagi ko ikaw pa nagpatawag na ha. Ikaw, madam, kumusta naman ka? Mura lagi kag nagniwang, madam, gikalibanga ka no. Dugay na tawa mag-istorya-istorya ba? Maganda sana kung nakakapagkwentuhan tayo. Ay, gusto na to, madam, di na naman po ko magdugay kay kanang hapit naman ko usang oras ining kang istorya-istorya ta anja. Wa man po hinundan dahil akong pag-are kay gatuo ko gimo kung tagaan o kanang cash. Anja kini may imong gihatag di ay agod-agod gisud malagi ni garapa, madam. Ahora ning imnon. Anja, unsa man po igahom na ini? Para asa man po ni gamiton? Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Nabidya na. Para na day po ni kanang sa civilian, madam. Di day ni pwede ang mga engkanto, kapre o kanang tikbalang. Lain pa yato, madam ba, kanang nadawat ni mo to kanang akong gipada sa imuha nga kanang utan nga munggos. Yung espiso ba kaadyo tugtuno, madam. Daghan kaadyo ko gisagol nga kanang buwad bulinaw. Nakapagdudulot po sa akin ng dagdag na lakas, saya, at inspirasyon. Salamat kaadyo, madam, kay na-inspired ay kaadtong kanang utan na ho nga munggos. Diya kanang madam, kanang di ko magdugay. Diya, madam, na ako istorya ni mo ba? Kanang mauwaw unta ko pero wamang ko'y laing ka istoryahan. Sabay, madam ba, kay kanang paminaw na ako kay way justisya. Kay ako ray maglungag, ako'y mangahoy, ako'y manlawog og baboy, ako'y kanang bakiro og kabaw, ang aho tanan trabaho, madam, diya kanang wanay justisya ba. Kanang magpakuan unta ko nimo, madam, katong mga anak gani ka, madam, duko diya nganaan ko nimo ba. Nganai ko, madam be, para kanang naludyan ako, madam ba, diya kanang gusto ko kanang unong wala kanang gilaay na gani kaadyo nganai ko, madam be, nganaan, sige na, madam, ngana katong ngana nimo ba. Laban na. Ibalik ang hustisya. Lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo. Baka may makala. Walang mawawala. Kapag nagtsatsaga, kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako.